Wow. For today's video guys. Oh, nauli na ang kuan, nanagat. Oh, labas pa kayong pasayan. Oh, kargado lagi pasayan. Wow. Daming kuan guys. Kuha. Oh. Labas pa kayong pasayan. Karing law. Nago na ko na ino kuraya ka. Nahon ta. Daghan sa pasayan na. Kaya ini sangka mo nito ko ta buok. Lubog di kayong dagat de. Hakol kasi habagat. Hindi na kan hakol na. Kasag. Ya, kasag are. Hindi so. Abi kilaw jud ko ro pasayan. Nago na. Pasayan nga labas. Ano gito ka asin ako. Tika ba? Nay ubod oh. Ubod ni. Ubod. Ay, swertihan mo. Ay. Dili pa mo din yung kasag. Ganjuwe gamay rat ano ko ah. Ano naman? Islam indo ato Julia. Papa. Papag-inod ako to inod pa sa kaniya no. Inid. Iya kita. Oh, palabas sa pasayan. Ikid pa. Ano, kabitahan ng mga motor kaya. Ditsura. Nakampun hong siya. Nanilo. Una ko lang nanilo. Kating habagat mo. Antay naman siya. Lubog daga. Sugoy bahat. Grabing kuan guys, kanang kasag. Ito maaf yung uban ka. Sayang eh. Apa naman kasak niya? Ano mo? Oops. Agoy. Nagpapaak ha.